inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po nyo boss kalagad sa kanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may kalang Miyerkules Pitsa 9 na. Buwan karon mga higala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban. Yaning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sugutanan karon nga buntaga mga higala. Usa ka pulis nga nadestino sa Cebu Police Provincial Police Office. Cebu Police Provincial Police Office. Naunay kini sa iyang armas og namatay. Si PPO ni siya masahin mahigala. Cebu Provincial Police Office, no? Naigo ni sa iyang tiyan dihang aksidenteng nibuto ang armas didto sa ilang panimay sa may sitio urban sa Barangay Buhisan. Straight to the point. Hello, ni mga pulis ug maahon mahigala ngano man in taon nga naunay man siyang armas. Accidental firing ni mahigala ko maahon. Muna nga kung limpyo-limpyo og pusil or doon na baka mahigalay magbunot-bunot o pusil kinahanglan gyud nga careful gyud no sa kanunay ang gun safety kanunay gyud nga timan-an mga higala kay inani doon nagwa gimalikay nga unay ni sa iyang kagawaling armas unsa kay sirkumstansya mga kaigsunan. Straight to the point. Sa pikas bahin ang mga pamasangil ni Vice Mayor Tomas Osmeña og ni Mayor Noel Archival Nestor Archival, labot mga higala sa previous administration ni former Mayor Raymond Alvin Garcia gitubag niya kagahapon atol sa press conference mga sukintig paminaw. Straight to the point. O ato ni hatagag pagtagad sab karon nga buntagas tabawon-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pasangil og tubag mga higala labot na sa BYD Tang, labot na sa 20 mil nga t-shirt og karon do na pod mga higala laing gibato ni Vice Mayor Tomas Osmeña labot usab sa Toyota Hiace. Straight to the point. Ato sa ning klarohon mga higala karon buntaga tagan-tanig pagtagad sa atong paman-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin Governor Pam Bariccuatro ni butyag nga wa makatuman ang Kapitolyo sa Fire Safety Code tungod sa kakuwang og fire emergency exits. Ingon man kakuwang og fire extinguishers. Straight to the point. Nagkuwang dai mahigala no ang Kapitolyo, din diha mahigala maglingkod ang gobernador. Nakalapas din mahigala sa fire code og maohon eh. Straight to the point. Planong mahigala ang Pam Bariccuatro pasusi kini sa fire department and again para mabutangan og sakto din ha mahigala nga mga fire extinguishers og asa dapit na kaya nabutang na gud heritage ng Kapitol unya medyo delikado man dai mahigala sa sunog. Straight to the point. Kato sa nagpagtagad lubutaga sa manuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kasong child abuse ipasakas kapulisan sa dakbayan sa Sugbo batok natong upat ka mga lalaki nga nangulata og tinun-an sa Night High School sa may talamban ning dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Nakuha na ni kasamang Arnold Bustamante kini. Maong report mahigala tong gipaadtuan kagahapon. Kadi man to interview ang hipis Talamban Police kay may gipasa man ta sa spokesperson mahigala sa CCPO nga si Lieutenant Colonel Makatangay. Pero si Colonel Makatangay atol sa pagtawag mahigala do na po'y lain pang meeting. So muna nga atong gipaadtuan ni kasamang Arnold Bustamante o karon matod pa kasong child abuse ang ipasakas kapulisan batok nanto nangulata. Straight to the point. Kinahanglan sa din nga matagaagyo ga igong pagtagad kay mga estudyante ba in taon tong mga bata kadtong gikulata mahigala mga minor de edad mga estudyante to nya matrauma na di naganahang mga eskwela o nya na involved sa dinhi mga estudyante nya doon na pod mahigalay dili mga estudyante pero ang nagsinugdanan ini kini mga estudyante sumuna nga hinaut unta nga matagaan ni kasulbaran sa tong kapulisan nga mahimong safety ang ato mga higalang palibot labi na sa atong kabatan-unan sa atong mga estudyante nga safety unta batok sa mga kriminal.
Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad rubutaga sa banuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa dugang mga balita mahigala ni pirma sa resolusyon aron suportahan ang pagpabili ni Senate President Chis Escudero sa iyang posisyon ni saka pa ngadto sa 15 ngadto na sa 16 ka mga senador. Straight to the point. Masidaghan na ni ron mahigala nga angay ko nung ipabilin si Chis Escudero nga mahimong Senate President kay kinini ang dunamay lain-lain nga black nga naa diha karon o kini si Vicente Soto mahigala gusto man sad niya mahimong Senate President o niya karon giplanuhan nila o kinsa gyud kahay himuon nga Senate President sa 28th Congress. Ipabilin ba si Chis Escudero or gusto mahigalan Tito Soto nga siya may mag-Senate President o doon na ba'y suporta sab ngadto niya? Ingon sab mahigala doon na po'y nilutaw nga pangan nga posible sad mga higala nga si Marcoleta or baka si Subiri, mga sukin tigpaminaw. Pero bueno, tan-aon tani mga higala kinsa gyud kay matod pa karon mas nisaka pa man murag ang Duterte Black. Daghan-daghan sa mga senador dayon dikin nga sakop sa Duterte Black. O matod pa mo suporta sila ngadto sa tinini ang angayan nga mahimo nga Senate President sa 28th Congress. Straight to the point. Sa aton tan-awon mga kagilaan kay July 28 na mauna mahigala ang pagbalik na unya no sa Senado. Mausab na may galang State of the Nation address sa presidente nga atong paminawon unsa na iya mga priorities mga higala ni ining 20th Congress. Ni ana mahigala padung na katunga na sa iyang termino. Straight to the point. Samtang sa abroad, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu mo nominate ni US President Donald Trump aron makadawat og Nobel Peace Prize Award tungod sa papel ni ini sa negosasyon tali sa Israel ug mga Arabo nga nasod sukad pa sa 2020. Straight to the point. Kiniguban pang mga eskwitanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan sa kanunay DYHP #1.